Atong tubagon kining pahayag ni pastor nga matod pa niya wala kunoy nisukol sa iyang challenge kung asa mabasa sa Biblia nga nagtukod si Kristo One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Ato ning paminaon mga ka-viewers, human atong tagaan sa ato ang reaksyon. Nahinomdom ko sa akong challenge. Bagay kung isa ka verse sa Biblia nga nagpamatuod nga nagingon nga si Kristo Jesus mao'y nagtukod sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Gini sukol mga higala kay nahibaw ko agi mabasa. Ilang himuon mga higala, tudloan ta mo para di mo malipat. Ang ilang himuon aron mapamatud-an kunuhay si Kristo mo ay nagtukod sa Katoliko nga simbahan, ora ni sila og plamer ba birada. Sumpay-sumpayon nila ang mga bersikulo. Pero kung tanaw nimo mga higala, ang mga bersikulo nga ilang sumpay-sumpay, lahi nga konteksto. Lahi nga buot ipasabot. Aton tubagon mga ka-viewers. Wala di kay may balo pastor nga sa Biblia niingon man ang pulong sa Ginoo sumala sa Isayas 8:16. Hugpungon mo ang kamatuoran. Unsa may pasabot ni ining hugpungon ang kamatuoran? Di ba buti pasabot ani isumpay-sumpay na to atong hiusahon kay kini siya dili entero? Mao ni ang buot ipasabot nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana dili na siya entero nga usa lang ka sentence nga imong pangitaon sa Biblia. Pero kanang tanan naa na makaplagan sa Biblia. Una, ang giingon ni Kristo nga nagtukod siya og simbahan. Ingon niya, ikaw Pedro og sa ibabaw ning bato tukuron ko ang akong simbahan kun iglesia. So mao nay basis sa pagpangita asa ni ang simbahan nga gitukod ni Kristo. O sigurado ko nga dili gyud protestante ang gitukod ni Kristo. Sigurado jud ko niana. Karon nangita man ka og gitawag og tekstos Biblia. Naa nay teksto sa Biblia, pero dili siya entero. Sama sa akong giingon kaganiha nga sumala sa pulong ni Isayas 8:16, hugpungon mo ang kamatuoran. Hugpungon gani, buti pasabot hiusahon ba? Aron siya maentero. Kaya di man termino ng hugpungon kung entero na daan. Busa, naa ba sa Biblia ang usa lang ka simbahan nga gitukod ni Kristo? Naa. Kay ningon man si Kristo, tukuron ko ang akong simbahan, dili mga simbahan. Mateo 16:18. Unya ikaduha, kanang iyang giingon, one holy, ang iyang simbahan balaan. Tungod kay si Kristo nga nagtukod, balaan man. 1 Pedro 1:16, mingon man si Kristo, maingon nga ako balaan, pagbalaan usab kamo. Sa ato pa, ang simbahan ni Kristo mamungag yun na pagkabalaan. Kay matod pa sa Roma 6:22, mamunga kamo sa pagkabalaan. Nya si Kristo man ang punuan ni ini, kay siya man ang nagtukod. Matod pa ni Kristo, ako ang punuan sa para, sumala San Juan 15:3, ug kamo mga sanga. So makita nimo sa Biblia, ang mga text sa Biblia nga dunay isa lamang kagitukod ni Kristo, balaan ang gitukod ni Kristo kay siya mismo nagtukod nga punuan, balaan. Unya mingon siya nga panlakaw mo sa tibuok kalibutan. Ang buti pasabot Santa Iglesia Katolika. Kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo dili kay mulimit lang sa Israel or kutob ra sa Israel, kundi iyang gipakaylap sa tibuok kalibutan sa pag-ingon niya, panlakaw kamo sa tibuok kalibutan. O himo ang tinun-an ang tanang katawhan o bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Kanang pag-ingon ni Kristo nga sa tibuok kalibutan, gitawag na siya og universal kon Catholic.
Naa ba na sa Biblia? Naa. Naa sa Mateo 28:19, 20. So, Santa Iglesia Katolika Apostolika. Naa gyapon sa Biblia. Matud pa ni Kristo, matud pa ni San Pablo sa iyang pahayag sa Episo 2:20, kay kamo una gituko diha sa mga apostoles. Og si Kristo mao ang gitawag bato nga pamag-ang. Buti pasabot nga apostolika gikan sa apostoles nga gitawag ni Kristo og kato mo'y unang simbahan. So naagyapon sa Biblia. Kay hugpungon man lagi ang kamatuoran sumala sa giingon ni Propeta Isayas. Mo ni wa nimo masabti pastor. Dapat pastor ka, nasayod ka niini. Ikatulo, kanang sunod nga kining timaan, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nganong nahimo man ang Romana? Kay dito na sa Jerusalem wa man dawata. Unsa may gihimo ni Kristo kay wa man dawata, ningon si Kristo sa 1:11 sa San Juan, diri ako sa akong mga katawhan, apan akong katawhan wala mo dawat kanako. Unya kung imo hang basahon ang Mateo 21:43, ingon si Kristo ang gingharian pagakuhaon gikan kaninyo ug ibalhin sa nasod nga makahatag og bunga niini. O gikan sa Jerusalem, kuhaon man, ibalhin sa usa ka nasod. Hain mang nasura gibalhina ni Kristo niini. Si Kristo miingon kan San Pablo, Pablo maingon nga ikaw nagwali kanako dinhi sa Jerusalem, magwali ka usab kanako dito sa Roma. Naa na tumabasa sa Buhat 23:11 pastor. Basig wa ka masayod ni ana. Unya, kung imo hang tan-awon dito sa Roma, si San Pablo miingon, kamong taga-Roma nga gitawag sa Dios. Aron mahimong santos una sa tanan, nagpasalamat ako kang Ginoong Hesukristo ug kaniyong tanan dinhi sa Roma, kay ang inyong pagtuo nasabuag sa tibuok kalibutan. So naa tanan sa Biblia na ug natuma na ang giingon ni Isayas 8:16 pastor, nga hugpungon mo ang kamatuoran, patiki ang kasuguan sa taliwala sa akong mga tinun-an. So klaro kayo nga nakapasar ang kaning gitawag og ipunon tanan ang kamatuoran. Mao nay wa nimo masabti. Kay ang imong gusto paadyason ang Biblia sumala sa imong gusto. Nga one word pangitaon sa teksto sa Biblia. Mura man ka og katong tao nga gustong mosohol papangita sa dagom dito sa dagami. Mao na mga kaigsunan ang ato ang reaksyon tubag. Follow and share.